Gidawat sa 24 ka mga asosasyon sa mga mangingisda ang bag-ong mga fishing gears ug ekipo human kini formal nga gitunol kanila sa syudad ubos sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarix Uy pinaagi sa Agricultural Productivity Office kun Apo Huwebes, Hunyo 26. Ang maong mga asosasyon nagagikan sa Barangay Bugo, Puerto, Agusan, Tablon, Kugman, Gusa, Lapasan, Makabalan, Bayabas, Puntod, Bunbon ug Bulwa. Si City Agriculturist Engineer Paterno Gonzales mipasabot nga ang mga fishing gears kabahin sa premyo nga nadawat sa syudad sa Cagayan de Oro isip regional winner sa Search for 2022 Outstanding Coastal Community Malinis at Masaganang Karagatan kun MMK nga programa sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR. Kini nga programa nag-ila sa mga outstanding coastal barangays ug municipalities sa ilang paningkamot sa pagpanalipod ug pagkonserbar sa pagpangisda. Diin nakadawat og premyo nga 2 milyones ang syudad. Mas ginawa kay nag-grant na yun. Sa atong halang ng mayor, kanuloy po naglaktaw sa atong mga pangisda. Nagkata mga proyekto for implementation. Padayang panangat sa atong mga gawas sa mga fishing gears ug ekipo adunay mga trainings ug seminar nga himuon ang Apo alang sa mga fisher folk associations ug uban pa nga mga programa nga makapalambo sa ilang pagpangisda isip kabahin sa kantidad sa premyo nga nadawat. Nunot niini may paabot sa ilang pasalamat ngadto kang Mayor Clarix ang mga benepisyaryo kay dako kini og matabang sa ilang matag adlaw nga panginabuhi sa kadagatan. Dugang produksyon ug maayong kalidad sa mga isda ang gilauman nga makuha sa mga mangingisda gumikan ni ining bagong fishing gears nga ilang nadawat pinaagi sa administrasyon ni Mayor Clarix. Uban sa kameraman Junjon Cañete, Annabel Recalde alang sa City Hall News Update.